Ay, hello Brad, mayong buntag kaninyong tanan. Aka lang tay paliwanag no atong klarohon no. Na manggoy pangutana nga kanang gitawag og na tungod itong batang hiler ningon siya nga dili na mo balik ang Ginoo no. Dili na mo balik ang Ginoo. Pero ang tinuod nibalik na siya. No, nibalik na siya. Pero sa iyang pagbalik wala nimo siya makita, no? Wala nimo siya makita. Sa buhi pa ka wala nimo tabangi ang mga tao, no? Wala nimo tabangi ang mga tao di atong panahon na. Nya pag abot nimo sa langit, gingan ka sa Ginoo, giuhaw ako pero wala nimo ako paimna. Gigutom ako pero wala nimo ako pakana. Nya na ang Ginoo nimo dito sa langit. Mo nang mahibulong ka nga, Ginoo, asa man ka atong dapita? Mangutana ka sa Ginoo. Asa man ka atong dapita? No. Di wa kakabaw nga ang Ginoo na dito. Niabot na. Niadto na dito, nihukom na nimo. Nya pagkamatay nimo adto ka sa langit. Wa kakabaw nga ang Ginoo na dito. Nya pag adto sa langit, ningon ang Ginoo nimo nga wala mo ako paimna sa dihang gigutom ako. Giuhaw ako. O gigutom ako, wala nimo ako pakana, no? Nya na ang Ginoo nimo. Aron di ba mahibal-an nimo nga ang Ginoo naa na di ay nibalik na didto, no? Gisilutan na ka kanang kinahanglanon nimo dito sa yuta. Karon kay naa man goy mga pangutana sa Biblia, gipangutana siya sa parisyo kanos maghari ang Dios ang Eloa, no? Kanos siya maghari. Unsay tubag sa Ginoo? Ningon siya pagsulti nga ang paghari sa Dios dili butang nga imong makita, no? Naana siya sa Lucas 17:20 o hangtod 21. Kung basahon siguro nimo, makita nimo dito. Ang iyang gisulti. Ang paghari sa Dios dili butang nga imong makita. Dili ka makaingon nga naa didto, naa dire, no? Dili ka makaingon na ana. Kay ang paghari sa Dios naa sa sulod ninyo. Nasa sulod sa imong kasing-kasing. Mo na ipaghari sa Dios. Mo nang dili nimo makita. Mo nang katong gisulti ni batang hiler nga dili na mo balik. Ang bot niyang pasabot, ang lawas sa Ginoo dili siya mo balik. Kay dili nimo man na makita. Pero ang iyang espiritu mosulod sa isa ka tawo. Maghari sa usa ka tawo. Mo nang makaingon ka, yung gingon ako ganiha nga gigutom ang Ginoo pero wa nimo pakana. Giuhaw siya pero giuhaw siya pero wa nimo siya paimna, no? No? Nagmasakiton siya. Wala nimo siya alimahe. Muna siya ibot pasabot niya na. No? Ako lang gihatag og linaw para makasabot mo kasi ang mga uban god naghukom na sila. Wala sila kabaw kung asa dapita ang Ginoo ni adto niyan nimo, no? Muna wala lang siguro niya mabansay o mapaliwanag na ang Ginoo human na nibalik na naa sa imong atubangan. Kay ang Ginoo isud sa usa ka tawo kay tungod siya espiritu dili nimo siya makita. Ang konsensya o ang kaluoy didtong nahibal-an nimo nga mao day na ang Ginoo. Mo na siya ibot pasabot, no? Kunang ginahatag ko og linaw niya na kay no. Sige mo paabot og Ginoo, no? Tungod kay sige mo paabot og Ginoo, pahibal-on ta mo kung asa ang Ginoo. Ang Ginoo ni sa 1 Juan man siguro to. 1 Juan 1. Ayun siya. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban ka nato, no? Ang pulong god mao nay sinugdan sa sinugdanan. Mao nay paghimo sa kalibutan. Gisultira niya ang kalibutan ug nahimo ang kalibutan. Gihimo niya ang tao pinagi sa pulong. Muna ang pulong nahimong tao, nagpakatao, no? Nagpakatao ang pulong. Nahimo siyang tao. Muna dili nimo siya makita. Tungod ang espiritu na. Ang espiritu mao na ang pulong. Tingog o istorya o hangin. Muna si espiritu. Karon mao na siya basyan nimo nga nung dili siya makita. Pero mosulod siya sa isa ka tawo. Mupuyo uban kanimo. Mao na siya ang Dios, no? Mo nang sa laktod nga istorya dili nimo makita ang Dios sa nga siya jud makita nimo, oh mao na ni ang Dios, di ka makaingon niya na.
Kaya ang paghari sa Dios naa sa sulod nimo. Mao ang kung maluoy ka niya o makita nyo, di ba usay makikita ka nga naay naluoy nimo nga tao. Moingon pug ka nga hulog ng Dios o hulog ng langit, di ba? Yun na ra siya. Mo na siya. No? Mo ang Dios na nibalik na nimo pero wala na nimo siya paimna sa dihang giuhaw siya. No? Kinahanglan siya nimo pero wala nimo siya tabangi. Mo na siya. Mo na akong ibot pasabot ninyo. Parang mahibalaan ninyo. Para di na mo maglibog, no? Di mo maglibog kung moingon mo, yawa ng tawhana. Dautan ng tawhana kay iyang giingon ng Ginoo nga di na mo balik. Tinuod na. Kay ang pagbalik sa Ginoo, dili nimo makita. Kay ang Ginoo ni balik na nanas imong atubangan. Pero wala nimo siya atimana. Wala nimo siya tagda. Mo na siya ibot pasabot, no? Sabtan ba? Okay. Kay mo na ilay mo sabutan kung gusto mo pangutanan mo sa uban sa mga kaparian or mga kapasturan. Pero ang kasagaran gud basin wala nila na masabti, no? Ug daghang salamat sa inyong atong pagpasabot mga kaigsunan. Ug daghang salamat, thank you ug ato nang tapuson